Mga kapuso, nakasinati kita og pag-uwan sukad pagkaganinang buntag hangtod karon. Sayra nato ang unsay hinungdan ini pinaagi ni Jomeric Larino, weather specialist Pag-asa Visayas. Mayong hapon kini atong latest weather update karong adlaw. Ang northeast monsoon or amihan ang padayon nakaapekto sa Luzon ug kasama na ang tibok sa Visayas. Ang atong weather forecast karong gabi ug para sa kadlawon ang tibok sa Kabisayaan. Lakip na ang Metro Cebu makasinati gihapon na madag-umon na kalangitan ug natay mga hinay ngadto na sa kasarangan ng mga pag-uwan ug samtang diri sa Eastern Visayas mas kusog na pag-uwan ang kanilang masinati. Ang atong weather forecast para ugma Sabado, improving na atong panahon ang tibok sa Visayas, lakip na ang Metro Cebu. In general makasinati ng fair weather. Natay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog ug kilat. Ang range of temperature sa Cebu, 25 to 30 degrees Celsius. Sa Bohol is 25 to 30 degrees Celsius. Samtang sa Bacolod is 25 to 30 degrees Celsius. Sa Iloilo is 24 to 31 degrees Celsius. Samtang diri sa Tacloban is 24 to 30 degrees Celsius. Ang hangin sa tibok sa Visayas, kasarangan ngadto na sa kusog. Ug ang atong kadagatan kasarangan ngadto na sa pagkabaloron. Samtang ang gitas-on sa balod diri sa Central Visayas moabot sa 1.2 to 3.7 metros ug diri sa Eastern Visayas moabot sa 2.8 to 4.5 metros. Samtang naapatay gale warning diri sa Northern ug Eastern Samar, ang mga mananagat ug gagmay na sasakyang pandagat, abisahan natin muna dili muna mulawig ug ang mga dagkong barko maging alerto sa dagkong balod. Ang atong dagat motaob alas 9:59 karong gabi na gitas-on sa 1.59 metros ug mohuna sa alas 5:30 sa kadlawon. Ang atong extended weather outlook para sa Sunday, Monday ug Tuesday, in general makasinati tang fair weather natay mga isolated rain showers o kuning mga localized na mga pagpanugdog ug kilat. Sulod sa atong 5-day weather forecast, wala pa tayo nasigpatan na posibleng mahimo na low pressure area or bagyo. Ang range of temperature sa Sunday up to sa Tuesday is 25 to 31 degrees Celsius diri sa Cebu Province. Ang adlaw mo silang alas 6:03 sa buntag. Para sa dugang detalye, mabisita ta sa atong mga official social media sites, sa atong official website sa www.bagong.pagasa.dost.gov.ph. Ikan diri sa Pag-asa Mactan, DOST, ug para sa Balitang Bisdak, kini si Jomeric Larino, mayong hapon.